Kabarkada, good morning! Blessed Monday morning mga kabarkada, June 29, 2026. Sa mga nag-birthday na karon, happy birthday! Alright, this Monday morning mga kabarkada na atay real talk na sad. If na baka sa imong sitwasyon karon or kahimtang sa imong kinabuhi karon nga kanang feeling nimo wala tagi mga maayong nahitabo sa imong kinabuhi ba? Feeling nimo nga kanang murag biniyaan ka sa kahigayunan or biniyaan ka sa kahimtang or biniyaan ka sa mga sitwasyon sa kinabuhi nga mga unexpected kaayo. Feeling ba nimo nga nag-inusara ra ka sa imong hagit sa kinabuhi? Feeling ba nimo mga kabarkada nga mura ka gitakluban sa langit o sa yuta? Feeling ba nimo nga mura gibiyaan ka sa swerte sa panahon or wa ka paminawa sa imong gipang-ampo nga mga butang? Nasultihan nga mga kabarkada kaning mga discouragement nimo, kaning mga disappointments nimo, kaning mga kasakitan nimo, kaning mga kapakyasan nimo, labaw sa tanang mga kabarkada kaning mga gitawag nato og mga problema nimo. This morning, ako lang ipasabot nimo og tarong ha. Wa ba ka kaybaw nga kung magluto ta og sudan, magluto ta og sudan mga kabarkada. Lami kaayo ang sudan, hilabi na kung sakto ang ricados. Saktog timpla, saktog lamas. So, therefore, kaning mga kapakyasan, kasakitan, mga hagit sa kinabuhi, kalisdanan, mga problema nimo karon nga imong giatubang. Sultihan ikaw in front of your ears. Nganong ears man sa Rico? Kay naminaw mga karon. O sa mga makakita ani nga video later on, kanamo tay video ani mga kabarkada kay gi-record ba nila ko daan. Makakita mo ni akong sulti in front of your face. Kaning mga hagit sa kinabuhi, mao ni siya mga lamas sa kinabuhi. Paminaw ha? Mga lamas ni siya sa kinabuhi. Ngunit sa Rico, sa kadaghang tao diri sa kalibutan, ako pa man ang naglisod. Napatay utang nga porting daghana. Gikontrahan pa ko sa akong mga kaila, ako mga kaliwat. Wapay magpahuwam na kong kwarta. Lamas gapon na sa kinabuhi, uy. Nga naman, the moment nga way magpahuwam ni mga tao is the moment nga magawas ang imuhang kanang eagerness nga mangita og pagyon sa mo makakwarta sa saktong pamaagi. Regardless sa mga daotan ng pamaagi ha. Kung sa saktong pamaagi sa Rico, musud ka bisag unsang klase nga trabaho, construction, labandera, kung babae ka, kusinera o tighugas og plato sa karinderya, bisag unsa na lang imong una-unaan para lang makalingkawas ka sa imong kalisdanan. Mao na siya. Therefore, kani mga hagit sa itong kinabuhi mga kabarkad, nagdahong ta nga, gibunalan ta sa kahigayunan. But, wala, kundili, ang buti pasabot ana, gitrain ka sa kahigayunan, nga kinahanglan kang mag-inusara usahay. Kay para, ang mga panghitabo nga bati sa imong kinabuhi, imong matik, imong matagamtam, o diyang dapita mga kabarkada, maila-ila nimo ang mga tao nga tinuod o dili tinuod sa imong kinabuhi. Kabantay mo, kung haruhay ang imong dagan sa kinabuhi, kung hayahay ang dagan sa imong kinabuhi, daghang tao ang magpaduol sa imuha o magpasilong nimo. Apan panahon nga naa ka sa kapig-itan, kalisdanan, kakapoy, kapakyasan, may haplang sa imong mga kamot ang mga tao nga magpabilin sa imuhang kinabuhi. Kabantay ba ka ana? Well, kanang imong nasinati karon nga kalisdanan nga sa gikaingon ko pa nimo, lamas sa kinabuhi, blessings pud na. Kaya naman, diha nimo makita kung kinsa ang tinuod nga tao ug dili tinuod nga tao sa imong kinabuhi. Mark my word. Mao na siya ang realidad. Di man iginapag-ayo mga kabarkada. Kay ang matinud-anon nga tao, either ups and down, naana sa imong kiliran permanente. Dili siya mahimong kontra nimo, kundili ma-feel nimo nga secured ang imuhang pagbati even though naa sa kalisdanan.
secured ang imong panindiman, secured ang imong panghunahuna, secured ang imong emosyonal nga bahin, secured imong mentalidad nga bahin, ug secured imong spiritual nga bahin. Ngano man, kay nakahibaw siya asa kadapita weak point nimo. Asa kadapita huyang sa imong mga decision making. Dili siya mahimong kontra kay tinuod man siya nga tao. Apan ang peke nga tao mga kabarkada, panahon nga naglisod ka, panahon nga wala na ka sa imuhang kanang gitawag na to nga dili na gini mo kaya ba, nga siya imong sampiton panahon nga balibaran ka, nga kaybaw gyud ka nga kaya niyang mutabang. It is not the right time para maila-ila nimo ang tinuod o dili tinuod nga tao. Huna-hunaan na maayo. Kibaw ka nga makatabang siya. Kibaw gid ka nga na siya kapasidad nga makatabang. Pero, wa ka niya tabangi. Naa siya rason. Therefore, you know kung kinsa ang tinuod o dili tinuod nga tao. Reminders lang po. Dili man pod sa tanang panahon nga magsalig taog tabang sa tuang isig ka tao. Pero, namong ko'y mga tao mga kabarkada nga nagdahom ta, katabangan ta nila. Kay lagi na ay relationship, na ay pinagsamahan, na ay gitawag og trust nga pinagsamahan. Pero kung hatagan kag mga rason sa imong pagpangayog tabang, hunong na ay napagpangayog tabang anang tawana. Kay one reason is enough for you to understand nga di siya mutabang nimo. Kaya nga naman, ang tao nga mutabang ngadto sa katao, di na kinahanglan og rason. Automatically tabangan ka. Mao ni tao mga kabarkada. Muhatag ni siya rason ug unsa iyang mga rason, iya na. Wala na kay labot sa iyang rason. Pero pasalamati ang labaw nga makagagahom. Ngano man, kay sa tao nga imong gidol nga nagdahom kang tabangan ka nga pero wa ka tabangi, blessings in disguise pud na. Kay makapangita kag laing diskarte pamaagi. Unsaon nimo pagsulbad ang imong kahimtang karon tungod kay wa ka tabangi sa tao nga nag-expect nga tabangan ka. Again, sa gikaingon ko pa niyo mga kabarkada, dili sa tanang panahon kinahanglan tabangan ang tao haron lang makalingkawas siya siyang kalisdanan. Usahay ang tao kinahanglan nga siya sa iyang mga kamot mismo, siyang desisyon mismo ang makasulbad sa iyang kaugalingong pagsulay. Mao na ang real talk mga kabarkada sa tong kinabuhi. Busa, kung makasugakod kag mga gibug-aton sa imong kinabuhi, tingala ka nga nganong gahi man kay musod ang grasya sa akong kinabuhi. Base na kay kinahanglang usbon sa imong kinabuhi nga wa ka kabantay. Base na kay kinahanglang kuhaon or tangtangon sa imong kinabuhi nga dili nimo mabantayan nga nagdadanig tigaw ug masla sa imong kinabuhi. Base na kinahanglan ka og kanang pag-mesmerize sa imong kaugalingon ba nga masabtan nimo nga uy kaning dapita dito, wa man ni pulos ang kinabuhi, tangtangon ko ni bi. Makabantay ka kung ma-feel nimo, makita nimo mga butang nga way pulos imong kinabuhi. That's the time nga makabaton kag self-awareness. The moment nga makabaton kag self-awareness mga kabarkada, diha nimo makita nga naay angay tangtangon jud ay sa imong kinabuhi. Rason nga nung gahi kay mosulod ang panalangin sa imong kinabuhi. So again, kung nabutangan kag lamas sa imong kinabuhi, di dapat karon lami na unta imong kinabuhi. Kay napuno man kag lamas, di ba? Pero nganong nagsamot man kag kalisod tungod kay napalagay mga butang nga imong gikip sa imong kinabuhi nga walay pulos sa imong pagpaningkamot. Tagaan ti kag example mga kabarkada ha, tagaan ti ka og pinakadako nga example. Kami, mga driver man kog motor og 4 wheels mga kabarkada. Isip driver sa motor, unsay gikinahanglan namo para makadrive mi og motor? Number 1, syempre helmet, di ba? Unya, syempre safety gears, kanang padding sa bukton, padding sa tuhod, niya syempre padding pud sa lawas kung nami long ride or layo nga pagabiyahion. Mo na mo gikinahanglan. Syempre dili mawagta ang rehistro sa motor nga mo gidrivean. Unya lisensya pod sa mga isip usa ka driver. Mo na mo gikinahanglan. Unya imagine, driver ka, pero ang imong gidala samtang nag-drive ka, unya ang imong tumong is mag-drive ra jud ka. Good, why lain? Ang imong gidala sa imong pag-drive, nagdakag ka ng chainsaw,
nagdakag ka ng bato, nagdakag simento, pero ang imong tumong mag-drive ra ka. Di ba kabantay ka? Ang mga butang nga walay pulos, imong gidala sa mga butang ug asa ka padulong. So therefore, ang gibug-aton sa tong kinabuhi mga kabarkada, kita ra pud usahay ang nagbugat-bugat. Okay, nagdamot tag extra luggage nga walay labot o walay gamit sa ato ang dalan nga pagatahakon. Kita ra pod ang naghimo anang problema, ha? Una-una ka pagayo. Kay kung imong masabtan nga kaning butanga wa ni gamit o wa ni pulos sa ako ang journey, so kinahanglan magpabilin ni siya diring dapita. Unsa man ang mga butang sa Sergeant Rico, libugas sa ni Sergeant Rico eh. Kanang mga butang nga imong gikamahayan, ibilin na diha. Ayaw nagdala-dala. Basura man na. Ang imong mga sayop nga desisyon sa una, basura na. Nga pwede nimong makuhaan og pagtulunan, pero dili nimo pwedeng dala-dalaon bisag asa. Nakasayop na ka. Nasaypan nimo sa una imong mga butang. Nakabaton kag mga sayop nga desisyon sa imong kinabuhi. Ito ra to kutob. Pero dad-a ang mga leksyon o mga pagtulunan nga imong nakuha tungod kay nasayop ka. Dad-a og asa ka moadto. Kay diyan dapita makadugang man na sa imong kaalam. Apan ang nahimo nimong sayop sa una, ibilin to dito og diin dapita ka na sayop. Dili man na bulawan nga imong dala-dalaon nga mahimo kang dato. Ibilin na. Mo nang magkadipo-dipo pud usay ang kinabuhi sa tao. Kay bisag sa una nga sayo, imo man gidala-dala hangtod karon. Mo nang feeling nimo na priso ka sa una. Pero sa tinuod lang wala ka na priso. Feeling ra na nimo. Kung kay imo man gidala-dala ang sa unang sayo, kana ganing na broken hearted ka tungod kay naa kay sayo pagibuhat. Kana ganing na broken hearted ka kay nasayop ka sa pagsalig sa katao. Kana ganing na broken hearted ka tungod kay nasakitan ka kay gidawdaw kasi mong isig katao. Didto ra to kutob. Ayaw dala-dala bisag asa ka mo adto. Kay ganuman, it will affect sa mga tao nga imong gikaatubang. Even maayong tao sa imong atubangan, tungod kay naman kay gidala-dala nga grudge sa imong past, wala pa nimo gidrop sa past ay imong grudge, bisag maayo ang tinguha ang tawhana sa imong kinabuhi, imo na una-una ag dautan tungod kay naa naman kay grudges sa past nimo nga nahitabo. Hilabi na kung same person mga kabarkada, but sultihan ta mo ha, sultihan ta mo ang nakanindot sa tao mga kabarkada. Yes, makahimo siya sala. Yes, makahimo siya og dautan. Pero nindot sa tao, pwede niyang usbon ang iyang kinabuhi to a better individual. Di lang ta magpalabi og husga sa atong isig ka tao. Kay lain-lain man tagyatubang nga mga pagsuway sa kinabuhi. Dili ka kaingon nga, kana siya kay kriminal man na siya. Kana nakapatay man na siya. Ayaw pagdahon nga di na siya mausab. Mausab din na siya sa umabot nga panahon. Because mao na siya main nature sa usa ka tawo to change. Pinaka main nature to change. Bisan imong mga bukog, bisan imong porma sa naong, bisan imong mga buhok, ang nature ana is to change. Busa, dili ka patakag-judge sa tao. Abi kay nakahimo mo siyang sayop sa una, mauna po na siya hangtod karon, og hangtod sa hangtod ingon ana lagi siya, you are wrong. Naay kausaban ang tao mga kabarkada. Kana kung imong gibutang ang iyang sayop sa una nga didto ra kutob ug wala nimo dala-dala hangtod karon. Pero kung imong gidala-dala ang kasaypanan ng tawhana hangtod karon og imong gi-impart sa imong kinabuhi until now, digid ka move on. Magpabiling gubot, magpabiling dukot ang imong panghuna-una og panindiman anang mga tawhana og aning tawhana. Unya, kibaw ba ka kay alkanse? Ikaw. Because it is your imuhang self-torture na siya. No? Pagdaog-daog na siya sa imong kaugalingon. Kaya ang tao nga naghimog sayop, nangay nagpasaylo, o napasaylo bagyod kaha nimo, unya naka-move on na siya, nya ikaw sige kag panindim sa mga sayop na nabuhat sa una, ay kay alkanse. Nga naman, naa nimo ang problema, wala niya. Mao na ang mga tao nga abi ka nakaagi man og mga bati nga kasinatian, i-general na lang pud ang tanan tao nga bati. Sayop man na.
Kaya ang tao, sa gikaingon ko pa, ang nature sa tao is mausab. The moment nga mausab ang tao mga kabarkada, tungod sa mga lamas sa kinabuhi, kay masabtan niya gud ang dagan sa palon nga, okay. Dili ni siya mao nga dalan ang akong angay tahakon, dili ni siya maayong dalan nga akong pagatahason. Kinahanglan kog mo divert og lain nga gianan, kay dili naman ni maong agianan nga akong giagian. Mabitan na akong gisulti sa kadaghanan mata mga kabarkada sa mga tanan ako ba. Kung i-provide sa labaw nga makagagahom ang imong magipang-ampo, then that is His guidance. Guidance na niya. Pero, kung dili niya i-provide ang mga butang nga imong gipangayo, unya ang dalan nga imong gitahak, permanenteng kalisang, permanenteng lisod, permanenteng kapakyasan, that is His protection. Protection na sa labaw nga makagagahom, kung ang imong gitahak nga dalan, permanente kang makabuli-buli. Permiti ka magkabunga-bunga. Permiti ka magkasayop-sayop. Permiti ka magkadipo-dipo. Diba? So, mauni siya ang kasinatian, mga kabarkada nga, okay lang nga maka-experience ka og daghang mga sayop sa kinabuhi. Okay lang nga maka-experience ka og daghang mga palpak sa kinabuhi. Okay lang nga himamat ka og mga kasaypanan or pagkapilde or pagkalisang o mga problema o mga kalisuran, kalisdanan sa kinabuhi, okay lang na siya. Kung ang katong mga kalisdanan imo nakuha ang pagtulunan, unya imong gi-apply sa imong kinabuhi, ug nakaton ka, and then sa imong pagkaton naay uminto ang imong decision making sa kinabuhi, especially sa maturity o practicality nga bahin sa kinabuhi. Nakay problema karon? Daw mo ra gitabunan ka sa langit ug sa yuta, napuno ka sa utang, it's okay. It's okay. Ang dili okay, kung napuno ka sa utang, nangutang pagid ka para ibayad nimo sa utang. Kana may dili okay. Paniguraduha mga kabarkada nga imong sayop nga nahimong nga desisyon sa una, mabag-o na ka karon. Tungod kay ang tao sa gikingon ko pa, ang nature sa tao is to change. Hinumdumi gina pag-ayo. Wala pa na mausab. Ang nature sa tao is to change. Meron tao nga, hala, nausab lagi ka? Of course, we ought to be. Kaya ma-change magid ang tao. Mabitaw, gihimo ta sa labaw nga makagaw. Pinaka-highest form of intelligence sa tanan nga mananap kayong gihimo diri sa kalibutan. Kaya naa na to ang control sa itong utok, wala sa ubang tao. Okay? Hinumdumi pag-ayo, na kay mga bati nga nahitabo sa unang panahon, mga sayop, mga sala nimo, o mga sayop nga desisyon, lamas to siya. Gidawdaw ka sa kagayunan, wala dunggay mong pagampo, lamas na siya. Kung wala dunggay mong pagampo, mas mo paduol pa ka sa kahayag. Ayaw palayo, abi kay wala dunggay imuhang pagampo. Ayaw palayo sa kahayag, mas magpaduol pa ka sa kahayag. Unya, kung masabtan nimo, panguhaan na tong mga butang, nga walay labot sa imong kinabuhi, nga mao'y babag sa maong mga panalangin. Sugod karon. Alright? I'm hoping nga nasabtan nimo akong buti pa sa mga kabarkada. Kaya ba akong mga bright kay mo. God bless and share this video. Ay kalimut to subscribe sa akong Facebook page. Sarge ni ko mga kabarkada for more followers and for more kanang gitawag itong nga content mga kabarkada. God bless. Happy Monday morning, June 29, 2026. Sarge ni ko here. God bless.